Ngaran Amay, Anak, ug Espiritu Santo. Ang Ginoo madahayo. Panayin mo Espiritu. Ada kita ini nga pag-urusa, pagsaymuro, hindi nga sakramento at bunyag, diin ngaran nga bata. Imnisti. Makarawat sa sakramento at bunyag, ug ngadhan atong Kristiyano na bilinggan. Ano ang iyong karuyang pangarosing bahan tungod hiningabat na hikim misti o histi ano mag-ano kita bunyag mga kaganak nasabot ba kamudang pagbunyag hiningayo bata makarawat na mo katungdanan ng pagtutuhay at tuluhan basa ng pagtuman ang mga sugos sa Diyos, humigugmay ang Diyos o ganaton ikasitaw. Mga rana. Andang magamu pagpulig hini nga makaganak, hanira katungdanan in pagkaganak. Kalitaw. Ang katiling ba na Kristiyano sa libagod pagkarawat kini nga bata, hangaran ni katiling ba, papulisan ko iya ang tigaman ng krus ni Kristo nga aton manunubos. Ninong-ninong. Dahil na rin mapilasan. Ang Ginoo madahayo. Pagbasa Santos Evangelio sumala kang San Mateo. Magimayang ka Ginoo. Dinmaraw Jesus nga gisiling iya mga tinunan. Ang tanan niya gamhanan halangit nga natuna iginhatag na ako. Sanglit lakat kamo nga paghimo kamo mga tinunan ang tanan nga mga nasod. Bunyagi ni yuhirahangaran amay ganan anak ng Espiritu Santo. Tutoy ni hira pagtuman ako ni gintugon na iyo, kay hinumdumi, maupod ako ha iyo, tugtub katapusan ang panahon. Ang mo pa'y nasumat, ang atong kataluwasan. Didan bunyag dahil kita nga mga anak sa Diyos. Ang atong pagkamanak sa Diyos, kintigaman kita nga mga sumurod ni Kristo sa nasiniya, kunya ginihiya ang aran amay, ang anak, ug ang Espiritu Santo. Kunya ginihira ang aran amay, ang anak, ug ang Espiritu Santo. Ang tutulo ka persona, dinuusa nga pagka-Diyos. Amot ang atong tigaman, amot ang taas, ito'y atong pagkabilinyakan, nagiging mga anak kita sa Diyos. Diri kay baptismal certificate. Sana papunyag ka kay waray ka baptismal certificate. Para na baptismal certificate para purpose. Itong bunyag diri kay para itong baptismal certificate. Itong bunyag nga maging anak kita sa Diyos. Ikaduha, dila kay naging mga anak kita sa Diyos,
naging sumurunod kita ni Kristo. Ini katulog kung aton kahul Kristo nagiging kaapit kita na iton simbahan ka Kristiyano. Kaya iton community of Christians. Ini kaupat, tungod ini, natatakos kita in pagsangkutan langit na ginandan ni Kristo para aton salit na siya at mabunyagan mayada kinabuhi kada. Sa malagit para aton sugan niya kita nabunyagan uging marawat kan Kristo ug nag-angkon kita niya kaugyan iya pagkapati iya pagkahati nga iya pagkamandarag. The threefold functions of Christ, the threefold offices of Christ, being a priest, a king, and a prophet. Kaya itong pagkapati, kintatawag kita, kinabuhi kamay ng puon, ganiya pagkahati, kanaton pagsirbi, anaton nigasitaw, kanaton pagkamandarag ang atong pagpasayag ang Kristo, dahil ang atong kamatadong ang atong kinabuhi. Kung amo itong kinabuhi na itong pinpupuyo, matapos kita pagsangkutan langit na ginanita maato. Mga kabugtuhan, pag-imaruga sa Diyos tungod ini nga bata, ang iyang pag-anak, ng mga mangarana, watanan ng mga binunyagan, pasihatag na iyan, bawang kinabuhi ng tubig, ng Espiritu Santo, ani baton pamatia kami Ginoo. Base na yun ay buligan niyang mabuhi nga kapan ni simbahan, mag-ampo kitahan Ginoo. Base na sigo niya pamati ng Ebanghelyo tukan niya, pinagin upan niya kinabuhi, mag-ampo kitahan Ginoo. Base tanan niya magtiluhon, magkaurusay na, ang pagtuo pag-igugma, mag-ampo kitahan Ginoo. Pinamangarapan kita makasantusan, pabaton, ikampukan. Santa Maria, Heroes sa Diyos. San Jose, San Juan Bautista, San Miguel Arcangel, San Pedro, San Pablo, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Juan Pablo II, San Roque, katanan ng mga santos sa Diyos. Magagarahang guray katapusan ng Diyos na nagpadarakahan imo, buktong anak na kalibutan, basi pukano niya dinihiyamo na gawin sa tanas. Tinikangan mga tanan na karatan, kung basi madalanian tao tiga masimas sa lanang kapaw ni pinadihan. Nangamuyo kami, kahimuong ini nga bata, nga purihan ang buhi nga Diyos, kauman pagasa sa lang panurundon. Pinangaro namon ini, pinaagi, Kristo Kristo nga haw amon Ginoo. Katagan untay nga bata, hinpusog nilagaw si Kristo nga tamang lupos, kabuhig nagahati, Diyos sa dayon ng mga katuigan. Mga kaganap ug mga mangaran, ini nga bata na bunyagan, pinagihan natin pagtuo, o gina pagbabago kamo hansaat ang bunya. Sinasalik may paniwan sala, basi magbuhay ka mo kinabuhi, nga naangay hinkamanap sa Diyos. Sinasalik may paniyo ang magrawag na pagugay, basi diri ka mo mauripon hansala. Sinasalik may paniyo, di Satanas, tinikangan ng magburuhat hansala. Natupak kamuhan Diyos amay na makagarahong magburuhat ang langit o kansuna. Natupak kamu Kristo Kristo aton Ginoo bugtong anak kan Diyos na tawag Birhen Maria ginsad ko gulubong na banhaw kananing ko datuuhan Diyos nga amay. Natupak kamu Espiritu Santo ang paralipay ang Santa Iglesia Katolika ang pagmitan mga santos ang pagpasayan mga sala ang pagkabaw ng mga lawas o ang kinabuhi nga dayo. Amoy ng pagkasing bahal ng atong inadasig pagtuan, dida kay Kristo nga aton Ginoo. Karuyag paniyo, nga higil hasili, kabunyagan didahan pagkasing bahal nga aton pala gintuan.
easily. Ibubunyagan ta ikaw, ibubunyagan ta ikaw, ang ngaran na may, ang anak, ang Espiritu Santo. Amen. Lagi, nakamanggulit. Ang Diyos makagarahong amay ni Kristo nga atong Ginoo nagdalwas sinhabatan sa na naghatag ang bang kinabuhi ng tubig Espiritu Santo o ginarawat niya nga kaapian santos nga punto sa Diyos. Yan na didihugan ko yan mismo katalawasan so ganyan Kristo dindihugan nga padi manarag na hati maupuyon tayo kaapian lawas ni Kristo nga madangat kung taniya ang kinabuhi nga dayon. Haluin na. Sulod di pa natin may busta. Nabawal kinabuhi na gabata na kang Kristo, ini nga busa nga panakton. Mahimo unta katigama na iya hitaas sa kadungganan hin pagka-Kristiyano. Pili nga kanakot kaurupnan, bantayan unta niyo nga diri ni kadampitan, kanang pagkadangat niya ang kinabuhi nga dayon. Dagpot kandi. Paskalkan. Didiir. Karawata ang kapawa ni Kristo. Haiya makaganap ang mga mangaranak, hinahatag inagapaw. Bas ini nga iyo bata, kalamragan ni Kristo, o dayunay magpuyo, sugad hinanakan kapawa, mapadayon nila pagtuog, maandang pagtatuhan Ginoo, kung bumalik na iya, ubunang katanan ng mga santos, dito halang. Yan ang kapilangako man kita na manak sa Diyos, ang arahin ni naging bunyagan, pagrusa kita, pag-ampo, upang ngayon pag-ampo kaya gintutlo ato. Amay namon nga na kahamangalangin, pagnayaw na ni mo ngari, ikani mo hamon na ni mo ginhadian, ipaso ni pagpuot, dinatuna, sumudang pagsunda, dito halang. Tagan mo kami niyan, ikaran namon na kinadlaw, pagwad mo namon mga sala, sulat mo namon sala, ang nakasalahamon, kaya dili mo kami bayaan, base din kami paglalunan mga panulay, kundi bawian kami ang mga karata. Mga kabugtuan, tinutubyan ko kamo kan Kristo, diyang kaluoy sa Diyos, kung iya panabang makagarahong amay, kaniya bugtong anak, kung ang Espiritu Santo, bantayan kung taniya ang iya pinabuhi, yang magkuyon ka kawin ang kapawan pagtuo, dan maangkong taniyo ang kaupayagin sa adaako. Kabindisinan kamuhan makagarahong ng Diyos, anamay, anak, ug ang Espiritu Santo. Lakat na daniyo ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Congratulations. Anak, panapakan natin.